Pag! Da! Auto dyan ako musyatik oy! 1 shot 1 kilo! Harbot dyan tanan bay! Ako sa i-arrange be! Para mamastin dyan ko paayo! Para na ako'y kalaban! Hurot dyan nilang lastiko! I-arisan ako ni be! La! Uy! Naghanan dyan tayo no! Ingi! Praktisan dyan ako ni Bayo! Nalagi magsurang-surang sa ko! Hurot dyan nilang lastiko! Ganahan dyan kong syatik ba kay hunter kay ko! Isa pa daw be! Dati dito si Arke, gihurot akong lastiko gahapon. Hard man dito si Arke bay, nangamong pa yung upat ka lastiko. May gani nakapalit kong bali 50, daga na kayo. Bansa na ko to si Arke ron. Asa ka tong bata ato? Ay, tupara. Hala, hard po din ni mo syatik si Arke. Bila ko, dampara na bala na. Kay butalo man kayo mo igo. Bantog nagpractice na siya. Kay di na siya kabalo para mahard siya ba. Karon ka, makabalo sa gigunin mo. Kay expert man ko ani mga syatik. Hagito na ko na be. Tugtudo na ako yung lastiko para makabalos ko. Yati, wala ba ko'y kalaban diri abay? Unsa man pagpadagan sa lastiko ani kung ako'y kalaban? Oy ay, syatik ta, nangita ka kalaban? Ni, napaday kay lastiko nga gihurot naman ako gapon. Unsa day niyo? Ala, dagana na oy. Asa kang ikan anak? Malamang, dinaog, lain po kay pinalit. Ala, hawd na day karon, tudtod man ganay mo gapon. Tanawon lang nato ron, kinsay matudtod. Sige, labong wala ko'y kalaban sa syatik, kita na lang. Ako pa yagiton, ngadugal na ko sig syatik, legendary na kay kuana. Gabi, tistingan daw nato nimo ka-legendary. Himpas yun aron. Tanawon lang nato, dali na. Nagtuod yun siya, dili ko kabaluan ng syatik ba, dugay nang kay ko sa kalihukan ani. Ali, tagpila man ta. Pulo ay. Sige, mag-ihap na ko ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, yara o, tagpulo na ta. Sige, tagpulo na ha. Sige, magkuha sa ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daraw! Sige, ikaw butang dito. Sige. Asa may nindot ani nga pamatuwa ka ng kusog kay mo bargit ba? Ay, kani sigurong orange, mauni akong gigamit gahapon. Sige, Bert, magmano na ta. Sige. Sige, ay, ako'y una ha. Sus, layo ako danay mo oy, inga niya oh. O di ba? First ko, sikan ka ha. Sige, tanawon lang nato og kaigo na ron. Sige, ako na yung una. Sige ha, tiraw na nako. Ya! Pa! Alo, wala lagi na ikaw bay, kasayang. Tanawa, kabutalo. Ako na po dagbe. Ikaw ha, bugiro kay kahurot, gud ni ron. Tanawa, igo na lang no. Sports na lang na ay. Duha lang na oh. Lain na oy. Sige, export na lang na. Daugan kay kubay. Unang dula, nangug agad. Sige, Bert, shoot na mo ata ng Bert, tag 20 high. La, nadalig yun siya sa iyong kapildihan ba? Sige. Yara o, 20 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, Yara o. Musukol yung ka ha? Sige, ako na arrange be. Di ako yung una kaya ako may daog. Tiraho na nako ni be. Hurot burgit, gani. Impas, burgit, unya, hurot na lagi. Ala, yate, wala kong ipatira, bay. Wala man ka na million, Bert. Kinsa pug ka, para bilinan, giharbot, mga ni mo ako ha. Ako na po yung balos og harbot sa moron. Harbot, day ha? Gamiton na ako akong tricks, B. Hinduta dyan na sige nagkadaog. Ay, bala man naging kalaban, bay. Sige, Bert, shoot na ni tanan ako ha. Huwag imuha tanan. Balang mapildi ko. Uy, nangagit pampildido. Sige, doon kag di kasuklan ako. Sige, kanita na ako ha. 100 di ka buko. Sige, kana ba? Dali ta mahuman. Dali, be. Sige, ay, ako na po yung una, ay. Kaya ako na po daog. Tanawon, tanaron. Karon ka, wala dyan mabilin sa mong lastik ko ron. Wow! Happy ko ang kapot.
Ikaw sana ni mo ay mamaraw man ka. Naman tatanan, pwede raman mo baraw. Wa man tatanan, wa may baraway na dapat. Bahala na ka dira, basta ako na pod. Ay salamat, nakatira na yung master bay. Di man gyapon kakaigo, kabutalo ni mo. Butalo bitaw. Dubulo na ko niya akong pamato bi, para sure mahurot yung tanan. Kani, upat ka buk, sarong di na mahurot. Oh, unsa man na, nahurot man. Sports na lalaki, tulo na lang. Ya ate, tiga sana ni mo ate. Upat lang di gamit ang pamato. Oy, nagsabot dito nga bawal na, nga wala man. Tiga sana dyan ni mo ay ganyan na maraw ka karon. Gidubol na ni mo yung pamato. Wala na, basta kay dawag na ko, sports pa. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. Oh, sabi ko sa'yo, hawag na ko sa imo. Oh, di ba? Puro timula